Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higalan, ini nga atong tulumanon sa kahanginan, Sion A. Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abeno adlaw na usab karon nga Miyerkules, sa 15 na gyud kini mga higala sa bulan sa Enero tuig 2025 ug happy fiesta sa ato ang mga kaigsuunan nga mga mulupyo sa lungsod sa barangay Awaan diri sa Ayungon. Ug ingon man usab maayong fiesta, happy fiesta sa atong mga igsuon nga mulupyo usab diha sa parokya ni Senyor Santo Niño dinha sa Himalalo. Hala no. Happy fiesta ninyong tanan dinha no. Atong mga igsuon nga mga debuto sa atong mahal nga patron Senyor Santo Niño, Viva Pete Senyor. Ayan. Bueno, kagahapon mga higala, doon dapit there's may tigib, doon ay nangaligid in town ng mga gamotor, no? Nakuyawan ko ato, basigi kantos awaan kay namin nanispiras. So ayaw magpasagan og inom ha. Ayaw nga itong mga igsuon nga mahiligon og lingaw-lingaw, kanta-kantag bidyuki, unya paghuman, inom-inom pud ginagmay, no? Kanta-kanta pud og dinag ko. Nahala no, ayag pasulabi ha, binli gamay para makauli is balay no. Birni og gamay, inom-inom gamay, bidli gamay aron nga makauli pud sa balay. Ayan no. Nahala no. Ato po daing atimbayaon og may mudto nga atong mga kaigsuunan nga mga debuto ni Senyor Santo Niño din sa Cebu karon nagyong Pizza 19 ang inyoha no. Ang inyohang fiesta din ha sa Viva Pete Senyor Santo Niño di Cebu. Yan, gwapo kayo ng kwadya mga higala. Labihang ninduta, no? Ang ilahang selebrasyon din ha, no? Nindot gyud kayo mga higala. Nahala, no? Wala lang akong sakit. Ay, natin si BCP News mga higala, no? Si Kuan, kining si Archbishop Salingayin, no? Si kining Archbishop Sok Villegas urges faithful to, continue scrutinizing 2025 national budget. Uy, nagkuan. Nangawagan kini si Archbishop Sok Villegas nga mo apil-apil pud ta og scrutinize sa 2025 national budget, no? Aron pod nga makuan gyud kita nasayod pud ta og unsag gyud poy maayo ani. Ako di mo kay maayo sa numbers, ang ako ara gyud ani nga nagtan-aw ra gyud ko og maayong resulta, no? Kana bang tungod sa budget nato maayo pod ang ilahang panerbisyo. Balita mga higala gikan sa Vatican, no, gikan sa Vatican mga higala, Pope Francis gisaulog nato karong adlaw mga higala ang ika-10th year, no? Dili karong adlaw, no? Karong mga panahona tanaw nato mga higala ha ug sa detalye. Okay, January 15 to 19 may bisita, no? May bisita kini si Pope Francis, no? Pope Francis sa Pilipinas aron usab pagduyog sa atong kasakitan tungod ni adtong nakalabay nga bagyong Odette, no? Adili Odette ko ato katong sa kuan, katong didto sa Leyte mga higala, sa tong kuana unsa to nga bagyuha mga higala nga niigo sa Leyte, no katong unsa tong bagyuha, no nga kato bitaw niigo kanato sa Leyte mga higala, no matmugad to Yolanda, no nya karong adlaw January 15 to 19, no, may bisita si Pope Francis atol sa iyaha usab niya pagduyog kanato sa ato ang kasub-anan tungod lagi ni atong nakalabay nga bagyong Yolanda. Hala no, mahimudto na kanatong tanan og Viva Pete Senyor. Bueno, ato ang karong santo mga higala gawas nga adili karon
Sipiat ko mga higala, no? Kuan day taron, no? Pizza 16 na day kita, no? Pizza 16 na kita sa kuan, no? So kaganina ang introduction na to kaganina. Ang introduction na to kaganina mga higala January 15, no? Pero karong adlaw gyud actually na late nang ko gamay mga higala. Pero karong adlaw gyud January 16 na. No? Kagahapon da ito nga gisaulog na to ang fiesta sa Awaan ug sa Awaan karon bisperas na ron sa kining bisperas na ron sa Tigib, no? Ako di ay kon ha. Ako di ay nga koreksyonan mga higala, no? Dili di ay karong adlaw ang fiesta. Liwas na dai ron. Liwas na dai ron sa fiesta sa Awaan January 16 naman dai ni. No, wala na ako matanaw sa ako ang kuan mga higala, no? So January 16 adlaw na karon nga Huwebes, no? Ang ato ang karong santo mao si San Berardo ug mga kaubanan. Bino kini si San Berardo mga higala, no, natawo na kini adtong 1220 nya nahimo kini siyang usa ka Franciscans unya nagkuan sila nagmisyon ni sila paingon sa Espanya, Seville and Morocco, no? Unya ang mga Muslim dito sa Morocco gitorture in town kini sila ug mga kaubanan and beheaded after refusing to renounce their faith, and their bodies were brought to Padua, and a very young Augustinian friar joined the Franciscans, Saint Anthony of Padua, no? Tungod sa pagkakitaan niya mga higala, no, kini si San Antonio nga naluoy in town kini siya sa grupo sa mga Franciscans nga pero Augustinian friar ni siya nga gipamutlan in town og ulo sila si San Berardo o mga kauban mao kadto nga murag siya mo imupuli muna nga nibalhin o kongregasyon kini si San Antonio de Padua. So correction day mga higala ha, dili dayron pizza 15 gahapon dali ay kuan day taron mga higala pizza 16 na. Sorry kay Fritz ha. Si Fritz mga higala nga akong partner sa DYWC usahing bagulbol ba yan. Usa ko ni padre. Pagsugod pizza 16, pizza 15, dayong pag-abot nahimong pizza 16. Fritz, ingong gyud ni ana ni kabulo kay tigulang na ta. No? Kining tigulang na ta mga higala wa nagitay kalaki. Wa nagitay kalaki ni nung pulding, di ba? Nung pulding ay tinuod gyud kana padre. Kining matigulang na tawa, nagutay kalaki. Nala, no? May ngunto na kanatong tanan mo higala. Kumusta na ang fiesta din sa Awaan, no? Kumusta? Ugma karon bisperas daeron sa fiesta sa Tigib. Ugmang adlaw pizza 16 ang ilahang fiesta. Na pero karong adlaw ang patron nato mao si Saint Berard and Companions or San Berardo. No, may ngunto na kanatong tanan ang hinaot kita nga ana kamuntanan sa Kapiskay sa Panlawas. Walay ubo, walay hilanat, walay sipon, pero nagginhawa pa. Ano, mo na ginaay sunto. Mura mag na truck nga dako kay. Nga nilabay kini mga higala lahi na ning venue nako mga higala. Wala na ko ro nagatubang sa gym. Niya na ko dapit sa may luyo nga bahin sa akong convent. Nagatubang pugos karsada, paingon sa bukid. Muna nga ayaw mo katingala og dunay dagko kay truck nga mubusina og kalit. No, tanan busina na po do. No, may ngunto na kanatong tanan, ilabi na nga to ang mga partners dito sa Facebook, no, Facebook nga kanunay usab nga nagsunod ini nga ato ang programa. Labi na gayon ang akong mga membro sa PECYG, no, Paris Socio-Cultural Youth Group din sa Sibulan, no, mga accountant na mga higala. Sa una, mga high school pa ni sila, mga college students. Karon mga accountant na, mga engineer na, no? Gani ang usa si Iton, hapit na mga abogado. Nag-eskwela, nag-abogasiya din ha sa may Foundation University. Kumusta din na sa Foundation University, no? Daghan kayong nakahimong abogado tungod sa ilahang pagpanudlo dihan abogasiya. No, padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon, arin na ta sa ato ang mga pangutana nga ato pong sulayan og tuban. Kita ra po'y magpulo pagutana, unya kita ra po'y magtubag-tubag. Actually, mga higala, kuan siya, mga
pangutanan ni sa mga tao nga ako ang gikuanan kana bitang akong rapong gilista o nya mura po akong gihinay-hinayan og tubag, no? Pero unsa man ang katungdanan sa nangugos o godparents ngadto sa ilang mga inanak. Importante ni makabalo ni ato mga maninoy ug maninay ini. Hala, no? Tubag kung aduna na kung dako na, no, ang papel sa godparents mao nga ilang i-assist ang candidate for baptism kung dako na, no, kana bang adult na ba o panalitan sa mga convert kana bang gikan sa laing relihiyon o nya nibalhin sa Katoliko dako naman na, no, muna nga ang trabaho sa usa ka kining maninoy o maninay is to assist the candidate for baptism. No, yan, no, ilang i-assist, no, so may assist ilahang tabangan, no, ilahang giyahan ingon niya, no. Kung bata pa katungdanan sa mga sponsors o mga ginikanan nga ilang i-present ang ilang anak o kinugos ngadto sa pari. No, they will present, no, ilahabang ihalad ang bata ngadto sa pari nga mo'y mubunyag sa bata. Tudluan unsaon pagpuyo sa kinabuhing Kristohanon. Muna, no, sa ito pa, very religious yun ay, no, kining ato ang pag-sponsor. No, pangutana, pila man gyud ka mga sponsor, Father, ang atong gikinahanglan. Tubag na ana, wala ra nay limit. Basta kay kinahanglan nga aduna gyud sponsor. No, pero ara nay limit, doon ako nailhang bata mga igala nga 20 ka buok ang maninoy maninay, pero actually usara gi ibutang anas libro, duha ra ibutang anas libro. Ang uban na ibutang kasing-kasing sa mga ginikanan. Dili naman na duha ra man ang ibutang sa libro ana. Pero ang uban ana nananas kasing-kasing sa ginikanan, no, kasing-kasing pod sa mga maninoy o maninay. Nya pila man gyud edad sa pwede nang mangugos, Padre. Ayan, no, pila man gyud edad. Ang tubag ni ana 18 years old pataas. Ano, kana bang aduna na bay kamaunang mudawat sa ilang responsibilidad isip maninoy og maninay. Unya kadturang nakumpirmahan na nga Katoliko gyud, no? Katong nakumpirmahan na. Kung ang ilang religion pwede ra nga moapil sila sa talay sa mga maninoy ug maninay as witnesses, na mga saksi ra gyud sila, dili gyud sila maninoy ug maninay in the truest sense of the word. Ang mga mga saksi ra na sila sa bunyag, pero dili gyud sila kato pa kung pasaksihon sila nga nabunyagan ba ni bata, na didto mi, no, pero gingon nga sila maninoy ug maninay di pwede, kikinahanglan Katoliko ra man gyud unya kinumpirmahan. Naklaro ba? Okay, another question. Father, tinuod ba nga ang mga dibulto o ang mga stampa, mga Diyos-Diyos? Tubag nga na, dili ang tao. Ikaw mismo, dili yun na sa Diyos-Diyos. Pero ako naman yung pirming pasabot ninyo, no? Mga expression man gud ni sa ato ang dakong pagtahod sa mga tao nga buutan, ug ang ato ang pagtuo nga sila tuan na sa langit, ug mituo sab kita nga tuan naman sila sa langit, makatabang na sila kanato pinagis ato mga pagampo. Ug tungod sa atong dakong pagtahod, ang atong ilahang mga hulagway o mga dibulto o mga istampa atong gitahod. Pero ingon nga atong gisimba wala. So wala kita nagsimba og mga istampa o Dios-Dios. Okay, another question. Last na lang ni nga question. Pwede tinuod ba, Padre, nga ang gitudlo sa Katolikong simbahan dili binase sa Biblia, sa laktong na pagkasulti, o sa pag-igo lamang, gikan lamang, iya lamang sa tao, o dili iya sa Dios. Ang musulti ni ana, katong dili Katoliko. Katubitaw mo ingon, wala man na magikan, dili man na kay, kana bayang atong pagtulunan binase bayan na tanan sa Katoliko. Ngano ma sa simba sa Biblia, sa tradisyon ug sa magisterium. Pero ang pinaka-basic gyud nato nga teachings gikan gyud sa kining Biblia, no? Tradisyon ug sa magisterium. Nya ang tanan natong gitudlo, of course,
iya gina sa simbahan tanan, no? Ang mga laing relihiyon puros gina Biblia rang ilaha kay wala man sila tradisyon, kay wala man sila koneksyon sa mga original nga mga kapostoles, ug wala po'y katungod ang ilahang mga kadagkuan kay wala man lagi gihapon sila koneksyon sa mga apostoles. So muna nga makaingon kita nga ang kining ang mga laing relihiyon Biblia ra gyud na, kay in the first place wala sila koneksyon sa mga apostoles, wala pod sila koneksyon sa mga nahauna kanato, ang ilang Biblia ra gyud. So kung miingon sila nga dili binase sa Biblia, sayop sila, no? Ang tanan nga atong gitudlo binase sa Biblia, nga dili musukwahi sa mga tradisyon ug dili usab musukwahi sa mga pagtuludan nga gitudlo sa magisterium. Santo Papa ba, mga obispo, mga kaparian. Okay, last question. Father, unsa naman po na? Unsa naman po na? Nga naman, Father, nga gitawag man ang atong mga pari ug padre, no? Nga doon na may giingod sa Mateo 23 kapitulo 9 nga dili ipatawag. Tubag niya na kung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo nga dos taga Corinto kapitulo 15, kay bisan pa kung kamo adunay 10,000 ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan kaysa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nga anha kaninyo. Mo ginay pinaka-basic, no? Kay diha kaysa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nga anha kaninyo. Sa ato pa kay kaming mga pari nagdalaman sa maayong balita nga anha kaninyo, gitawag kami og Father. Mao ka nang gitudlo ni San Pablo. Na klaro. Abino din nila nga nakita ko to mga higala ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Gunong Pilipinas. Daghang salamat.